Hi. What's up guys? Karon mga tumig Buddha with the family. Tumig Buddha karon. So karon guys, naami sa may ambot kung asa na ni pero padulong nagbuda so mga on sa midere so bugnaw kayo no. So dugay-dugay nami, wala nakalaag jud so kad nagsugod ang quarantine so maybe mao ni ang first namo nga mag-overnight usab mga on sa midere kaon lang pamahaw kay wala pa mi nakapamahaw. So yeah. Naga picture so bago lang may magkaon namin diri para mangaon. Bugnaw na kayo, mapil ang kabugnaw. Wala pa dyan sa Buddha ha pero bugnaw na kayo and makita niyo hangin kayo. Grabe ang nindot mo. Siyong may mo. Ha? Siyong may mo. So, kani siya nga balay guys. Doon lang siya sa Hills View. Kana mo na drang Hills View. Doon kayo. So, namin diri sa isa ka lugar nga makita nimo ang view overlooking. Yan na po gwapo nga balay which pwede mo maka overnight. Kana. So, ayos kayo kay makita ninyo dayon ang tibuok ambot nyo na nasila murag kana platform na kita ninyo ang overlooking is kayo mao ni diri ang kuan ang balay nga pwede mo makastay kunya kana so kung ganahan mo diri Manhattan daw tawag ani diri kana. Pero karon mo pasay nami igoro mi diri ni hapit then dito jud mi magstay sa Highway 81. Pero mag-fly. So na namin sa mong stayan karon. Upon entering na namoy duha ka beds. So good for 2. So upat na nang maigo. Nya diri hagdan padulong sa second floor. So ang second floor kay tuluganan gihapon. Tuluganan siya and nice siya kay ingana lang. Ngani. So mo ni diri ang sa second floor. So dako kay space diri na ay 1, 2, naitulo ka katre and then maigo ang 6 ka buo ka tao. So all in all 10 ka tao ang maigo ani nga room. Which is good kaayo.
And then napod kay view diri kana. Tapos mga nilang likod. It's better siya i-open para bugnaw jud kay murag medyo igang pa. Then mao lang nga CR. Gamay lang. Bugnaw kayo. Nindot kay diri kay makita ninyo ang pine trees jud sa inyong atubangan. So ingani ang view diri. Paulay sa ami. Alauna pa pero mura na siya alas 5, alas 6 ana mura naging ana ang panahon diri. Na meron sa Highway 81 diri sa Buda and dapat may exam karon or next week. Pero yeah, at least makapahulay ka jud, makapawala sa stress for a while. Ulan na. Mabisa ta guys, almost 2 hours na nagsigulan and tugnaw na kayo. So, mga tita. Hi. Taas na yung buhok. Probably soon magpagupit na ko. Kaya taas na akong buhok. So, kato guys, bago rin ng magkaon. I mean, taod-taoran lang. And wala pa gyapon na human ng ulan. I think that's it for today's vlog. Salamat sa pagtanaw. Please like, share, and subscribe.